Gibati na og kabalaka ang mga mag-uuma sa daotang epekto sa El Nino. Apan samtang wa pa kini mabatyagi, gipahimuslan una nila ang abunda nga ani sa abot sa kaumahan sama sa sweet corn diha sa Bukirang Barangay sa adlawon sa syudad sa Subo. Detalye sa report ni Alan Domingo. Naabdana mo kini mga mag-uuma nga naghikyat sa ilang abot nga sweet corn daptin sa karsada, din gikumpra usab sa mga negosyante sa tag 35 pesos ang kilo. Mato di manang Valeriana nga abunda pa ang ilang abot sa mais sa pagkakaron apan nabalaka siya sa baos unya ini pag-abot sa El Nino. Ang atong abot kuan pa abunda pa. Abunda pa. Pero asa mo magkuha og supply sa tubig? Alas tubod. Pero ang tubod nato baba mo hubas. Hapit na. Ay gamay na ang tubig. Ay di ay og madaghan sa kay among gamit mahubas di ka og mudaghan na sad. Samtang kining mga lalaki nag-sideline usab sa pagpanglukdo sa mais nga giani aron makakwarta. Kini ato mga kapuso mga mag-uuma diri sa sitio Tagaytay, Barangay Adlaon sa Mountain Barangay sa Cebu City. Ready na. Mang-harvest na ta sa ilahang sweet corn. So, tinudling. So usually inaani gyud ang kuan diretso sa bukag. Kutob sa atong madaog ha. Sila na ang mosapli sa puso sa mais ug ibutang sa ilang sudlanan nga bukag ug sako. Ang panginabuhi isip mag-uuma diri sa bukid, boss. Ay, okay raman sir. Mga atong kuan. So unsay mga problema ninyo diri? Tubig. Okay raman mag-init, tubig gid. Lisod man gyud ang kinabuhi sa mga mag-uuma kay makadepende man sa panahon ng ilang pananom. Kung masubrahan og uwan, madaot. Kung masubrahan sa init, mosamot. Busa ikinahanglan nga adunay tinigom nga magamit inig abot sa tinglisod. Ang uban mopalit og baka nga ibaligya sa pag-abot sa panahon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.